Good evening to all our viewers and to my partner here, Brother Rodel Sumilhig. May gabi ini mo. Good evening, Pod. O sa atong mga staff nga ni akaron diri. So, God is good All the time, all the time. God is good. Yes. Nganong God is good? Because He has given us another opportunity to serve Him and to serve our fellow men through our program, Adventist Bible Study. We are so happy to welcome you, dear viewers. Please share this link because this is very important. Our mission to this world is to preach the gospel, to teach all nations, kindred tongue, and people. Di ba, partner? Mauna ato ang komisyon. Oh, good. So, mauni, og dili ta mo watch, i-share lang nato sa atong family, sa atong friends, sa atong mga acquaintances here and abroad. And God will be blessed. Dili lang kita mo ma-blessed, kundi ang usab. Okay? So, sa pagsugod sa ato karon nga live broadcast, mamati kita og usa ka awit nga mao ang atong opening song. Then, prayer nga igahatag sa inyong kubos nga alagad, Sister Joy Sumilhig. Then, afterwards, magkuan na ta dayon, ritso na ta sa ato ang part 2, sa ato ang pagtuon sa topic number 1, ang balaang kasulatan nga gisugdan nato last night. Pamation nato ato ang opening song.
Okay, thank you very much for that wonderful song. Partner, it's good to be young again. Pero mga senior naman ta, ikaw pwede gyapon ka mo unya mo kanta, pero ako dili lang usa. So, niata sa ato karon nga part 2 sa atong pagtuon sa ang balaang kasulatan. Review ta gamay partner before ta mo ito na proceed. na kuan gabi ito. Okay, atong i-review gamay. So, sa di pa ta adto sa ato ang pagtuon, magampo sa ta partner. Okay? Sige. Ako pong gihangyo ato ang mga viewers nga magduko lang sa ulo aron kamo usab makauban kanamo sa pagampo ato ang hangyoon ang presensya sa balaan nato og may gugmaon nga Dios aron ubanan kita sa ato ang pagtuon. Let us pray. Father God in heaven, we praise your name. We thank you, Lord, for thy goodness of using us and having this kind of ministry to reach out to people who are still lack knowledge about thy words. Father in heaven, let your Holy Spirit be with us, especially with our viewers, that as we discuss your words, you will open our hearts, our mind, so that, O Lord, we will understand your words and we can apply this in our daily lives. Forgive us, Father, from our sins and bless also the equipment that we are using this evening. Thank you so much, O Lord, for blessing us. Forgive us from our sins. In Jesus' name, amen. Amen. So, review tagamay, partner, sa ato ang tunan gabi. So, una, unsay dakong sayop sa atong kalibutan karon partner sa sumala sa ato ang gitun-an gabi. Mo tong atong kuan nga ang mga tao, noon sa mga tao wala makahibalo o wala magbasa sa balaang kasulatan kay pinaagi ni ning balaang kasulatan dunay kinabuhi nga dayon. Okay, so mo na dakong sayop ang wala nila pagbasa. Mao to yung nato gabi nga ang Bible naara sa parador, naara sa mga shelves, yung giabugan lang or giagup-upan lang. Okay? Unsa may ngalan ni lain nga ngalan sa balaang kasulatan gani sumala sa atong gitun-an gabi partner? Pulong sa Dios. Okay. So ang balaang kasulatan ang tawag usab ni pulong sa Dios. Now, kinsay nagsulat ani partner sumala sa atong gitun-an gabi? Ang gasulat ani mga pinasahi nga tao nga gigiyahan sa Espiritu sa Dios, dili na mga bugoy, mga plahubog, mga pamamatay tao, dili na siya mao. Pero sa una partner, sa wala pa sila ni uban sa Ginoo, makasasala sab sila. Correct. Okay, sa ato ang gisgutan gabi kato sila si John, si James, si Juan, si Santiago, mga sons of thunder. Pero sa diha nakauban na sila ni Jesus Christ na usab ang ilang kinabuhi. Unya sa pagsulat nila ni ini, dili lang sila ra kundi naa ang balaan nga espiritu. Now partner, sumara sa ato ang pagtuon. Saan nato pagtuon ang balaang kasulatan o ang pulong sa Ginoo? Matud pa sa Isaias niingon diha nga gamay dire, dako dire, no? Latid sa latid. Mao nay pagtuon dili kay kung magtuon tag Biblia atong kanang kuan ba kanang himong kapitulo ay mo yung kuanan lain man na dili man na siya kuan dayon matuhog nimo ang buti ipakuan bitaw sa kuan sa mensahe sa Biblia. Kung dili kung naa ka diri sa New Testament ang sumpay na niya sa Old Testament. Okay. Kung ana na. Okay. So, sumala po sa ato ang na-review o sa atong natunan gabi nga ang balaang kasulatan o pulong sa Dios makatabang og dako sa tao, makapabut-an niya, makabalo siya sa kamatuoran, makaangkon niya siya kinabuhing dayon, Correct. mahimo siyang balaan. Okay? So, mauna siya atong gitun-an gabi. Now, ato ipadayon ang partner. Asa kita nagkuan? Okay. Nagtunong? Ikapito na ta karon Okay, nga sige. kuan. So, naay pangutana partner. Unsang pagpamatuod ang ginadala sa mga patriarka o propitas may tungod sa pulong sa Dios. Kani mga patriarka partner, mao ni sila si Abraham, si Isaac, si Jacob. Unsa ilang pagpamatuod o kato mga propita sama ni Elias, ni Eliseo, ni Daniel, ni Ezekiel.
Unsa man, partner, sige. Salmo 119, 160, partner. Palihok og basa. Okay, atong pangitao na. Ang pagpamatuod nila may tungod sa pulong sa Dios nga mao ang balaan nga kasulatan. Salmo Salmo 119, 160. 119, 160. 119, 116. 60. 160, sorry. Ingon dire, matud pa dire, kamatuoran mao ang natingban sa imong pulong ug ang tagsa-tagsa sa imong matarong nga tulumanon nagapadayon sa walay katapusan. Okay. So si Haring David mismo no nag-ingon siya nga ang pulong sa Dios unsa matuod. Matuod kay ang Dios tinuod man gyud siya nga Dios. So ang iya po mga pulong matuod. Unsa pa gyud partner? Kinsa pa gyud? Isaiah 34:16. Isaiah 34:16. So si David nagpamatuod usa ka patriarka ug hari usab na siya. Sa propeta, unsay giingon ni Isaiah diha sa Isaiah 34:17. 34:16. 34:16. Ingon dire, susihan ninyo ang basahon ni Jehova og basaha. Walay usa niini nga mawala. Walay makulangan sa iyang kauban. Kay ang akong baba kini nagasugo na ug ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Okay, so si propeta Isaias nag-ingon siya nga ang pulong sa Dios dili gayod mapakyas. Meaning to say, basta isulti sa Ginoo kana siya matuman gayod or mahimo gayod nga matuod. Mao na ang pagpanghimatuod ni propeta Isaias. Unsa pa gyud partner? Mabasa nato sa ikaduhang Timoteo 3:16-17. Okay. Ikaduhang Timoteo. Ang kanang Timoteo nga part sa Biblia, mao ni siya ang sulat ni Apostol Pablo ngadto kay Timoteo. Sige. Kaduhang Timoteo 3:16-17. 3:16-17. 17. Dali lang ha. Okay. Usa po na sa tekstong imong gibasa gabi partner. Sige, basaha. Kaduhang Timoteo 3:16-17. Okay, ato na nabasa sa gabi. Ingon siya dire, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapusalanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. 17. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. So base sa imong gibasa partner, matod pa ni Apostol Pablo nga ang pulong sa Dios nga naa ang malaang kasulatan kani siya makapahimo sa tawo nga hingpit. Mao. Okay? Sa gabi gani ato ang nakuan nga mabalaan pod. So mahingpit ang tawo. Meaning gikan sa pagpakasala kun mubasa siya sa Biblia, malahi iyang batasan mabutan. Di, maliso, partner, maliso ang iyang kasing-kasing o iyang hunahuna. Okay. Kung mabasa ka Biblia. Partner, ikaw, mahimo na ko ihemplo. Sa una, ikaw partner, nagyog kas kalibutan. Grabe. Kompleto sa mga bisyo. Okay? Apan amazing grace sa Ginoo tungod kay sa pagbasa nimo sa Biblia naunsa man ka partner? Nausab yun ko eh. Abi ninyo mga kaigsuunan, kining Biblia, duha ka bisis na ako ni nga gibasa, hurot-hurot yun, kaduha. Nya, pinaagi ni ini, dinhi natugkad, no, natugkad na ako, nga, ang Biblia day mo ay mag-usab sa ato ang kasing-kasing. Dili ang Biblia, ang pulong sa Dios, ha? Ang pulong sa Dios, mo ay muusab sa atong hunahunaw, sa atong kasing-kasing. Praise God, partner. Mauna nga ako, lipay jud ko kaayo sa diha nga, tung nagbasa ka na, yan, nausab ang imong kinabuhi, gitugyan nimo sa Ginoo, munang, gikan ka ni adto hangtod karon dalaygon gid ang Ginoo sa pag-change niya nimo partner. Mauna nga, ang tao may imong mahingpit siya. Okay, partner, mauna ang gisulti ni Apostol Pablo. Diya sa pinadayag partner, sa sinulat ni Apostol Juan, pinadayag 21:5. Unsa iyang giingon? So ang pulong sa Dios, no, makapausab sa tao. Karon kay Apostol Juan, unsa iyang giingon? 21:5.
21, 5. 21, 5. 21:5 ingon dire. 21:5. Og ang naglingkod sa trono miingon, tanawa, ginabag-o ko ang tanang mga butang. Usab miingon siya, isulat mo kini kay kini mga pulonga kasaligan og matuod. Okay. So, si Apostol Juan, gisultian siya sa Espiritu sa Dios. Nga isulat niya, unsa may isulat? Ang pulong sa Dios. Ngingon siya, matuod og matinumanon. Kini ra ba si Apostol Juan sa nagsulat siya ani? Siya ra ba in taon usa? Correct. Dito sa Patmos. No, gimanduan gyud siya ni Ginoong Hesus. Nga mauni isulat nimo ni kini mga pulonga. Iyang pulong nga matuod. Og Matuod. siya nga nagsulti kay Juan, matinumanon usab sa iyang mga saad. Okay. So nindot kayo partner no? So ato ang kuanan nga ang pulong sa Dios matuod, ang pulong sa Dios dili mapakyas, ang pulong sa Dios matuod og matinumanon. Okay? Oo. Now, kinsa giingon ni Ginoong Hesus nga bulahan partner? Mm. Kinsa may iyang gitawag nga bulahan? Atong basahon sa Pinadayag 1:3. Pinadayag 1:3. Kinsa man ang ganahan ba ta mga viewers nga tawgon tag bulahan or blessed? So kinsa man ang tawgon nga bulahan or blessed? Pinadayag 1:3. 1:3 o 1:3. okay. Ingon dire, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan nagabasa sa mga pulong sa propesiya og bulahan ang mga nagpatalinghog og nagatuman sa nasulat niini kay ang panahon haduol na. Okay. So nindot kayo no? Bulahan ang unsa ang nagapatalinghog. Unsa man ang nagapatalinghog? Maminaw ba? Kanang nagapamati. Dili lang namati partner ninyo pag yun. Ang nagabantay niini. So duha. Bulahan, blessed are those who hear the words of God and at the same time keeps the word of God. Pagkaklaro ana mga viewers. Further on, diya sa Lucas 11:28. Unsa pa gyud ang giingon partner? Lucas So, 11:28. 11:28. So remember our dear viewers, those who hear the words of God and keep the words of God are called blessed. What else, partner? 28 ni Andre, apan siya mitubag kaniya, bulahan pa hinuon ang mga nagapatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Okay? So, sa pinadayag, ang Malinaw unya nagbantay pag okay, ang sa pinadayag ang nagsulat si Apostol Juan, nga katong giingon nimo ganiha nga dito siya sa isla sa Patmos. Ingon siya ang nagpatalingog ug nagabantay. Si Dr. Luke ang nagsulat aning libro sa Lucas, nag-ingon pod siya nga ang nagapatalinghog og ang nagabantay bulahan. Those who hear and those who keep it are blessed. Okay? Now, unsa pa ang katuyuan sa Dios sa iyang pulong ning kalibutan sa kangit-ngit, kasal-ana o kamatayon? Meaning to say, what is the purpose of God? Nganong gihatag niya ang iyang pulong dinhi sa kalibutan nga puno sa kangit-ngit, puno sa kasal-anan ug duna pay kamatayon. Puno sa kasakit. Yeah. Unsa man partner iyang tuyo? Salmo 119:105. Nganong iya maning gihatag ang iyang pulong o ang balaang kasulatan? Ngano man kay nakabaluman ang Ginoo nga ngit-ngit dis kalibutan na puno sa sala. Okay? Unsa iyang tuyo? 119:105. 119:105 ingon dire. Ang imong pulong mao'y lampara sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. So, unsa day ang purpose sa Ginoo nganong gihatag niya ang pulong, ang kaning balaang kasulatan? Kay mauni ang mag-unsa day nato? Kahayag. Mahimong kahayag, lamparahan sa ato ang tiil o kahayag sa atong dalan. Yun o partner, kanibang maglakaw ka sa kalibutan o maglikaw ka ba sa usa ka lugar, ngit-ngit gani, unsay atong gikinahanglan? Suga. Oh, suga. Aron maklaro nato ang dalan nga atong pagalaktan. Ay cellphone, na online cellphone. Okay. Pero sa una, wala may cellphone. Sa una, wala may cellphone partner. So, lampara mo ilang dalon. Now, sa atong, naasulo, sa atong kalibutan karon nga
napuno sa sala. Bisag asa ka mo lingi partner, patay diri, rape dito, unsa dautan na gyud kaayo partner, no? Unya naay mga tao nga naas bibis ka matayon. Wala sila nakabalos ka matuuran o sa nasulat sa kasulatan. Mauna nga ang pulong sa Dios, ang kasulatan dapat basahon kay maoday ni ato o mo'y gikinahanglan para maiwagan ang atong gingit-ngitan nga pang huna-huna. Unya maglakaw kita sa kalibutan nga dunay kahayag. Nindot kay partner, di ba? Now, unsa kadugay ang pagpadayon sa pulong sa Dios? Kano hangtod kanus aman ni partner ning pulong sa Ginoo? Karon lang ba ni? Gahapon ra ba ni? Basa partner. Isaias 40 versikulo 8. Isaias 40. Okay. 28, ha? 40 versikulo 8. 8. Okay. Atod pa dire, ang balili nagakalaya ug ang bulak nagakalaos. Apan ang pulong sa Dios nagapabilin sa walay katapusan. Partner, Grabe, no? nindot kaayo ang iyaha dihang metaphor nga gigamit. Nga niingon siya diha, ang balili kani mga sagbot, malaya siya. Ang bulak malaos, pero ang pulong day sa Ginoo, once magawa sa baba sa Ginoo, magpadayon hangtod sa kangturan. So, wala di ay ending, partner. Walay katapusan, eternal. Because God is eternal, ang iyang words usab eternal. Okay? So, klaro kaayo, walay katapusan. What else, partner? Mateo 24:35. 24:35. Okay. Yung dire, matut pa dire, ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan ang ako mga pulong dili gayud mahanaw. Okay. Pagkaklaro, matod pa ni Apostoles Mateo nga ang langit, ang yuta, kaning kalibutan mawala. Ang kanang langit kani gusto ato ang pagtuon, kaning langit tulo ni siya. Di ba? Tulo ka Utong. hutong. Okay, we have that. Kaning na makita nato the atmospheric heaven. Nya kanang naa ang mga stars, ang mga stars, mga planets, heavenly bodies mo na siya ang celestial heaven. Then aduna pinakalas nga hutong mo ang heaven of heavens nga naa diha ang Pinoy-anan sa Dios. So kaning duha ka langit, ang atmospheric o celestial heavens, mawala na. Pero ang pulong sa Ginoo, magpabilin. Mauna siya ang pulong sa Dios nga gisulti, dili gayud mapakyas, dili gayud mawala, kundi kini magapadayon. Unya, kung ato kining basahon sa matag adlaw, sumala sa ato ang pagtuon gabi, makakatunta, angkon tag kinabuhi, then mahimo tang buutan di astubangan sa Ginoo. Dili ta mahimong salawayon pareha sa imong kinabuhi, Dili ba may partner. ingon ba, uy, naa may nagmilagro diha. Kasi Mm. milagro. Ang ilang milagro bitaw kanang mga mauna, mga butang nga kuan nga imayon sila. Uy, milagro kining luha ang kuan mata. Nagmilagro kay mauna kanang naay kanang tubig ning gawa sa dili na mao. Kay ngano man kung ang tao na usab pinaagi sa pulong sa Dios, mao nay milagro. Katubitang dautan nga tao nga istorya ni Ginoong Hesus sa Gadara. Usa gyud to siya kadautan, grabe pagkadautan gyud. Wa goy mangagi didto sa ihang kung kay ihang gipuy-an lubnganan pa. Na minteryo ba? Nya nay moagi dito yan dumugon. Pero sa dihang nakabati siya sa pulong ni Ginoong Hesus. Nausab ang ihang kinabuhi. Nausab na tingala ang mga tao pagkakita na, uy, nabutan man noon mo maning buang dautang tao nagpuyo dito sa minteryo. Maunay katingalahang butang nga makapausab sa tao ang pulong sa Dios. Mao na, partner, nga kaning ni ang pulong sa Dios o ang balaang kasulatan, mao ni ang tingog sa Dios nga nagasulti kanato sa atong mga dalunggan. Mao. Okay? Unya, kung mahibalo lamang kita, kung unsay gisulat diya sa balaang kasulatan, atong basahon, o di ba na ay musulti kanila, para sa atong ginahimo karon, partner, ning sulti kita,
unsay kapuslanan sa balaang kasulatan nga mao ang pulong sa Ginoo. Dako kini kahimuan sa matag usa kanato. Kay mao man ay kamatuoran. Correct. Nga napasad diha sa balaan nga kasulatan. Mo na ingon ni Martin Luther, sola scriptura. The Bible and the Bible alone. So ang pagbasa sa balaang kasulatan, kinahanglan himuon ni nga dunay pagtahod, unya uban sa pagtambong sa balaan nga espiritu. That is why magtuon kanita partner, mangayo gyud tabang sa Ginoo. Correct. Nga lamdagan kita, our minds will be enlightened with the Holy Spirit of God. Dili ini pareho. Kining Biblia, dili ni pareho bayag libro ay. Dili pareho comics nga imong basahon. Uy, dili untaon. Karon masabta nato ang balaang kasulatan atong pangayoon sa Dios nga lamdagan ang atong hunahulaw kasing-kasing nga masabta nato ato ginang pangayoon sa Dios. Bulahan ang tao nga makabasa ni ining balaang kasulatan unya ang balaang espiritu maoy magagiya, magatudlo sa mga tao nga nagbasa og balaang kasulatan. Correct, partner. That is why imuhang kinabuhi mao gyud na ang Ehemplo usa nga ehemplo. Okay? So praise God for that. So diha natapos ang ato karon nga part 2 sa first nato nga topic nga ang balaang kasulatan. Sa Unsay Monday, sunod? Unsay ang sunod ang tagna sa Daniel 2. Wala pa na himo na itabo sa kalibutan gisulat na sa balaang kasulatan. Mo na atong tukion partner Sa Monday. sa Monday. Monday Alas 8 evening, no? hangtod alas 8:30. Okay? So, ato karon paminawan ato ang closing song. Then afterwards, ato ang prayer nga igahatag sa ato ang si Brother Rodel Sumilhig. Then atong basahon ato ang mga comments, mga greetings karon sa ato ang live nga broadcast. Okay. Savior divine, Thou hast made me whole. What joy is mine? What words can my gratitude tell? Dark were mine eyes, made by the power to see. Withered the hands, praise now and praise unto Thee. Hush was my voice, joyful song. Fearless my will, weakness in Thee made strong. Savior
Salamat sa maong awit. Karon, we will have our closing prayer nga igahatag ni Brother Rodel Sumilhig. Okay, magampo ta atong iduko atong mga ulo. Among langitnon pinanggaon, maluloy-o na mga Diyos. Salamat o among amahan sa imong pag-uban nining mao nga programa. Salamat sa imuhang gugmag kaluoy diin ikaw gayud mo'y among ginasaligan ug gituhuan ang Dios nga malabot nga magabalik niining naong sayuta aron sa pagkuha sa imong mga inanak. Nanglini o among amahan ang mga tanaw nagatambong niining mao nga ministry. Hinaot among amahan ang imong mga panalangin magauban magahatag kanila sa kanunay labi na gyud sa ilahang kinahanglanon. Salamat niining tanan ug kini among gipasalamatan inubanan sa iluan sa among mga sala sa pangalan lamang sa imbugtong anak nga si Ginoong Hesus nga among bugtong manluwas. Amen. Amen. So, salamat sa ato mga viewers. Ato karon basahon ang ila diri mga comments sa ato ang live. So, si Sister Ernestine Gonzaga, watching ra siya, walay comment. Si Rin Gonzalez, Happy Sabbath. Si Ronnie Gonzaga, dun siya, Amen. Din si Marie Chris, watching. Si Pastor Eugene Tadina, ningon siya, Happy Sabbath. Thank you, Pastor, sa pagsunod sa program. Then si Quindolin Refuela, Happy Sabbath, everyone. Niya, si Ernestine Gonzaga, yung po siya, Happy Sabbath. Niya, gi-share po niya. Thank you for sharing. No, bisag di sa tamakalantaw, basig busy, pwede i-share nato. Then si Marie Chris, padayugdog, Happy Sabbath sa tanan. Thank you, anak. Elry Guerrero, Happy Sabbath, everyone. Si Sister Nanette Luwagi, ningon siya, Happy Sabbath. Thank you, Sister Nanette, for the support. Then, Happy Sabbath, everyone. Ningon si Brother Ronnie Gonzaga. What else? Nice program. God bless you both partners. Okay, thank you, Brother Ronnie. Then si Sharon Montañez, nga naa karon sa Hong Kong. Thank you, Sharon, sa imong pag-watch. I-share lang sa imong mga friends dira. Kay aron sila sa ma-bless, no? Okay? What else? Oh, share for si Kuan, si Brother Ronnie. Niyon siya dire siya comment. This is a refresher course for SDAs while waiting for the second coming of the Messiah. Keep it up. God bless. Okay? Thank you, Brother Ronnie. Refresher yun para sa tanang Adventista kay usay nalimot na ta sa ato ang beliefs. Na i-share po sa mga dili pa Adventist. Herbie Kapuyan, yun siya, Happy Sabbath. Thank you sa ato ang mga Mito Mirales. Okay, salamat. Wala na rin yung appear sa ako. Okay. Good evening, mga igsoon sa iyang ingon. Happy Sabbath. Okay. Okay, so kay Mito Mirales from Silang Cavite, he is watching. Thank you so much ay mo ang pag-watch niya, pag-share pod sa ato ang kuan. Please share. Okay? Bye-bye for now. See you on Monday evening. The topic will be Daniel Good night. 2. So, tell the world now.